Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish ama. Wish ah. Yay! Dali naman. Ihatag. Then akong basahon ang sagatan. Paano 56 na eh? 56 ba ma? Oh, 56 to? Thank you. Sige, Bali po gitnita din. Yeah. Masa ka na ni? Kana. Sige, akong basahon ang message. Tesa sa ha kay sagatan, Karo ma'am. ka. Wala to gana lagi ni Mati. So, mao ni ang message sa gahatan, ma'am. Ma, salamat sa mga tabang og pagsabot na ako permit. Misan buluyagon kaayo ko, naara gihapon ka og alalay nako. Salamat kay wala ko ninyo gibiyaan ni Papa sa mga panahon nga down kayo ko. I love you, Mama. Kamo ni Papa, love kayo tamo. Karon ako na pong oras mobalo sa inyong kaayo nako. Love, Ivy. Si Bingbing ba? Si Bingbing. Si Bingbing, ane. Then, unsa may imong wish sa imong birthday, ma'am? Magmaayo ra. Na-picture ni sa da sa cellphone dahil. Then, mga ramig message sa gahatag, ma'am. Na, thank you kay sa imong surpresa kay na ako na. Thank you kaayo Bing, thank you kaayo. Amping taon diha na pag-amping. Salamat kaayo. Then, wala na ilain, ma'am. Sige, salamat, ma'am. Happy birthday. Salamat na. Di, ikaw, ma'am, unsa may imong message sa birthday, ma'am? Sige.